Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay ngadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Pugdi ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako, Ginoo. Susiha,
pagpalakson mo. Ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sama ka sa tag-awa ko, punon mo ani ako. Maayong buntag sa tanan nga nagapaminaw ni ini nga tingog kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa tungboy nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valleyworld. Mapasalamaton kita sa kanunay sa atong buhay nga Dios nga sa makausa gitugutan na usab kita nga makadangat nining adlaw alang sa pagtuon sa iyang mga pulong. Ug salamat usab diha kaninyong tanan nga nagapatalingog karon nining taknaa. Salamat sa inyong panahon ug ang Ginoo lamang ang nasayod sa pagpanalangin kaninyo tungod sa inyong paggahin og oras alang sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33 nagaingon si Ginoong Hesus, apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kini mga butanga igadugang kaninyo. So tagahan jud nato ang Ginoo og luna sa pinakaunang bahin matag adlaw sa atong mga kinabuhi. Dalaygo na ngalan sa atong buhi nga Dios. Ug alang sa atong pagtuon, aniya kita karon sa Ebanghelyo ni Lucas kapitulo 18 bersikulo 9 ngadto sa 14. Luke chapter 18 verses 9 to 14. Paghinulsol ayaw ang garbo. Kanus aman ka nagpaubos sa atubangan sa Ginoo. Alang sa akong kagulingon nga kasinatian, nagdako ko sa panimalay sa usa ka pastor. Actually, ang akong mama ug papa parehas silang duha nga ang nagtinabangay sila diha sa buluhaton alang sa Ginoo kaniadto. Pinaagi sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa pag-agak ug sa pagmatuto sa mga kaigsuonan nga ug uban ang mga bata ug mga tigulang pinaagi sa pulong sa Ginoo. So, sa tanang panahon nga adunay panagtigom sa simbahan man kana o ngadto sa kabalayan sa mga kaigsuonan sa pagtuo o ngadto sa uban sa mga dapit nga adunay higugma nga maminaw sa pulong sa Ginoo ug alang sa paglambo sa espirituhanong kinabuhi, mga panagtigom alang sa Bible study lagmit makauban pod ko og kaming tanan uban sa akong papa. Elementary pa lang ko, kudyog baboy nako sa akong papa ug nga nakalaag nako abot ngadto sa San Pablo Island dito sa Hinunangan sa Pacific hangtod na ngadto sa San Ricardo dito sa Panaon Island ug bisan dito sa Cebu ug Manila kung asa man gani ang mga panagtigom sa mga pastor sa tibuok Visayas o sa tibuok nasod. Ang ahong nga puntos dinhi sa ahong sugilanon nga sa bata pa ko, nagdako ko sulod sa panimalay nga adunay pinasahing disiplina tungod sa klase sa responsibilidad nga gipas-an sa akong mga ginikanan. Responsibilidad sa pag-amuma o sa pag-aruga sa mga katawhan diha sa ilang espirituhanon nga kahimtang ug pag-agak sa ilang relasyon ngadto sa Ginoo. So ako pod ug uban sa akong mga maguwang nailawom kami sa disiplina nga kinahanglan mag-igking kami sa among mga lihok ug among mga sinultian nga dili kami makapangdol sa uban ug nga dili kami mahimong sumsumanan sa mga tawo nga kanunay mangita og sayop ug himuon nga ilang pangdaot batok sa among mga ginikanan aron sa pagmansa sa ngalan sa pundok o iglesia nga ilang giatiman ug gidumala. Kay ang pagtuo sa mga tao nga og kung pastor ka ug anak pod ka sa pastor nga dili ka pwede nga makasala. Ang pangutana diin man na nila nakatunan nga tinuuhan nga nagingon man ang Roma kapitulo 3 bersikulo 10 ingon sa nahasulat na walay bisan kinsa nga matarong bisan usa lamang ug kini nga tinuuhan bunga lang kini sa pagkaignorante nila sa pulong sa Ginoo ug kini sila mga tawhana walay lain nga nakamauhan kundi ang pagpangita lamang og sayop sa uban. Apan sa nagdako ako,
nagkalapad usab ang akong kahibalo kung ngano nga aduna man mga tao nga gusto nga mudaot sa akong mga ginikanan sa unang panahon. Diha sa ilang paghago sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo ug sa pag-aruga sa mga kaigsunan sa ilang espirituhanong kinabuhi, ang uban nga mga pundok di ay aduna sila kasina sa resulta sa kahago sa akong mga ginikanan. Ug ang uban usab kanila wala sila paghigugma sa Ginoo, layo ang ilang mga kasing-kasing sa Ginoo. Ug kini akong nasuta nga aduna di ay sila kaibog tungod kay nagkadaghan man ang manambong sa maong iglesia ug nga nagkadaghan usab ang mga anak-anak o gitawag kini nga daughter churches ug outreaches sa nga namugna ug sa grasya sa Ginoo ug sa iyang tabang tungod man kini sa kahago sa akong amahan sa baskog pa siya nga mahigugma siyang mulakaw bisan asa bisan sa bukid aron lamang sa pagtuman sa mando sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang iyang mga gisangyawan wala ang mga tao pugsa sa pagtambong o pagsimba sa maong iglesia. Wala sila haylua sa bisan unsa. Kutob lang ang akong amahan sa pagsangyaw sa kaluwasan ug sa gugma sa Ginoo ngadto kanila. Sila nga mga katawhan, sila na ang nagdesisyon nga mosimba ug kana tungod kay nabati nila nga kinahanglan tanduan ug sundo nila ang awhag sa Ginoo ug dili ang tingog sa akong amahan ug buhat kadto sa balaang espiritu nga maoy naglihok sa kasing-kasing sa mga nakadungog sa pulong sa Ginoo. So ingon nga miyembro mi sa pamilya sa usa ka pastor alang sa mga katawhan nga nagbantay sa among mga lihok, dili lagi kuno kami pwede nga makasala o makabuhat og sayop kay mga balaan kuno kami ug nga kinahanglan nga magpakita mi og ehemplo nga maoy maayo ngadto sa mga tao. So bata pa ko, bugat kini nga kahimtang alang kanako bisan asa ko sa eskwelahan man kadto ang ahong mga classmates dayon sulti nga portis man kuno ko, dili kuno ko pwede nga makigsagol nila nga mga Katoliko. Ug kung masayupog ko, dayon nila sulti nga portis man lagi kuno ko ngano nga nabuhat man to nako nga sayop. Pero sa tinud-anay wala pud sila makasabot og unsa ng pulong portes. Kay wala man pud lagi ng portes sa dictionary god. Sundog-sundog ra pud to sila sa ilang nabatian gikan sa mga tigulang nga wala pud din taon mga salabutan. Apan tungod sa tabang sa akong mga ginikanan sa ilang pagmaymay kanamo, nasabtan naho nga usa ako ka makasasala og nga nagkinahanglan nga kanunay ko nga mangayo og pasaylo sa Ginoo tungod kay dili man ko hingpit. Ug sa lain pud nga sitwasyon, adunay mga tao sa iglesia nga adunay mga kaluyahon nga mahimo usab nga kapangdulanan sa uban. Ang ilang kaluyahon mao ang pagpamantay sa lihok sa uban. Ang ilang kaluyahon mao ang pagtamay sa mga walay nahot ug sa walay ikahatag nga offering ug uban pa. Kung mosulod sila sa simbahan, mas pilion nila nga mulingkod sila sa pinakalikod aron nga makita nila ang tanang tao sa sulod sa simbahan. Mga points scorer ni sila sa imong mga lihok nga dili mopasar sa ilang pananaw na para bang wala pud sila'y kapakyasan. Apan kung sutaon nimo, sila ang gitawag nga mga libakira o sa English ang tawag nila script writers. Kulang na lang nga mahimo silang producer sa usa ka pelikula. Abi siguro nila nga dili sala ang pagpanglibak o pagpamantay sa sayop ug sa pagpanamay sa ubang tao. Og pinaagi niini nga pamatasan, nakapabahin kini og nakapagubot sa mga panaghiusa sa mga magtotoo sa Ginoo. Adunay uban nga mga kasimbahanan nga nangabungkag og nabahin tungod sa mga tao nga walay lain mabuhat kundi mangita og sayop sa mga kaigsuonan og sayop sa pastor. Sila kadtong maghatod-hatod sa mga istorya og mao kini sila ang mga parisiyo sa iglesia karon. Ug mao nga dinhi sa atong teksto
sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 9 ngadto sa 14, si Ginoong Hesus naghatag og sumbingay o parabulo mahitungod sa usa ka Parisiyo ug usa ka maniningil sa buhis nga parehas sila nga misulod sa templo aron sa pagampo. Kini nga parte sa kapitulo 18 sa Lucas naghulagway usab kini kung giunsa pagtratar ni Ginoong Hesus ang dato ug ang pobre, ang takos ug dili takos sa kalibutanon nga sukdanan. Ang sukdanan sa Ginoo dili parehas sa atong sukdanan. Ang bersikulo 9 nagingon, ug miingon usab siya niini nga sambingay, mahatungod ni adtong uban nga nagasalig sa ilang kaugalingon nga sila mga matarong ug nagatamay sa uban. So, nagsulti kini nga bersikulo nga gigamit kini nga parabulo o sumbingay mismo ni Ginoong Hesus nga may katuyuan alang ngadto kanila nga nagasalig sa ilang mga kaugalingon nga daw matarong kuno sila samtang nga ang ilang gitamay ang uban nga mga daw ubos kanila. Kini ang mga tao nga feeling nila mas matarong sila kaysa uban. Feeling nila nga mas daghan silang natabang sa mga tao ug nga daghan kuno sila nahatag nga ikapulo ug halad ngadto sa iglesia. Ug kini silang mga tawhana usab ang kanunay nga makialam kung giunsa paggasto sa simbahan ng ilang mga ikapulo ug halad nga gihatag. Ug ikaw nga gamay ra ang offering, kinahanglan nga mohilom ra ka. Ug alang sa usa ka Parisiyo dinhi sa sumbingay, pinagi sa iyang kusog nga inampuan nahibal-an sa kadaghanan ng iyang kinaiya nga feeling ni nga kanunay si nga insakto. Atong basahon kining duha ka klase sa pagampo dinhi sa sumbingay. Atong itandi ang ilang mga pagampo. Atong sugdan pagbasa gikan sa bersikulo 10 hangtod sa bersikulo 13 nga nagaingon. Duha ka tawo mingsaka sa templo sa pagampo. Ang usa Parisiyo ug ang usa maniningil sa buhis. Bersikulo 11. Ang Parisiyo nagatindog og nagaampo sa ingon niini sa iyang kaugalingon. O Dios, nagapasalamat ako kanimo nga ako dili ingon sa ubang mga tao, mga mangingilog, dili mga matarong, mga mananapaw, ug dili usab ingon niining maniningil sa buhis. Nagapuasa ako makaduha sa semana, nagbayad ako sa mga ikapulo sa tanang makita ko. Apan ang maniningil sa buhis nga nagatindog sa halayo dili ngani buot bisan lamang sa pagyahat sa iyang mga mata ngadto sa langit kundili hinunua nagapamukpok sa iyang dughan nga nagaingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Okay, ang pagampo sa usa ka Parisiyo perting taasa, samtang ang pagampo sa maniningil sa buhis perti pod ka hamubo. Kasagaran sa mga pagampo nga dili kasing kinasing-kasing tag-as kaayo ug alang sa katuyuan lamang nga dayigon sila sa kadaghanan sa ilang mga daghan nga gipanulti ug ang inampuan sa simple nga matinud-anon nga tawo hamubo ora og dire-diretso pod ug aduna kini unod. Ug ang gisulti ni Ginoong Hesus mahitungod sa hamubo nga pag-ampo sa usa ka maniningil og buhis gisulti dinhi sa bersikulo 14 nga nagaingon. Nagingon ako kaninyo nga kining tawhana ang maniningil og buhis mipauli sa iyang balay nga gipakamatarong labi kay sa usa ang Parisiyo kay ang magapataas sa iyang kaugalingon pagapaubson apan ang magapaubos pagapatason. Kay ang pagampo sa maniningil sa buhis kay maora man gud kini. Ingon siya, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Mubuo ra kaayo. Atong mahinumduman kung kinsa kadto sila nga kanunay nagsunod-sunod kang Ginoong Hesus bisan asa siya. Ang mga Parisiyo nakabati sila sa maong sumbingay nga gigamit ni Ginoong Hesus. Ug alang kanila nga nakabati sa parabulo o sumbingay nga gigamit ni Ginoong Hesus, nahibulong sila kung kinsa ang nga pag-ampo ang gipaboran sa Ginoo. Ug mao ang pag-ampo sa usa ka maniningil sa buhis ug dili ang pag-ampo sa usa ka Parisiyo. Ug pinaagi niini atong mahulagway nga
ang mahulagway nato ang kapungot sa mga paresyo ngadto kang Ginoong Hesus. Dinhi sa bahin sa kasulatan pinaagi sa usa ka sumbingay gibadlong ni Ginoong Hesus ang mga relihiyoso o mga paresyo nga nagtuo sila nga ang ilang pagsunod sa balaod ni Moses ug ang ilang mga kinaiya ug pagtratar sa ubang tao, pagtuo nila nga dawaton sa Ginoo ang ilang mga inampuan sama sa inampuan sa usa ka paresyo sa maong sumbingay. Ang inampuan sa usa ka paresyo, nagihap siya sa mga maayong butang nga iyang nabuhat sa iyang kaugalingon o ngadto sa iglesia o sa Ginoo ug wala siya mangayo sa kapasayloanan sa iyang mga sala kay lagi feeling hingpit na siya apan wala kana kahimot sa Ginoo. Dili ingon ni ana ang klase sa inampuan nga dawaton sa Ginoo. Dili ingon ni ana nga magihap ka ug magbandilyo ka sa kung unsa ang imong nahatag o nabuhat ngadto sa uban o ngadto sa iglesia. Ang inampuan sa usa ka maniningil sa buhis, wala siya magpalapad sa iyang papel at tubangan sa Dios nga balaan. Hinunua, giangkon lamang niya ang iyang pagkamakasasala o nga nangayo siya sa kaluoy sa Ginoo tungod sa iyang mga sala. Kasagaran, mangita ta sa ganti sa atong mga nabuhat nga mga maayong butang ug mao na lamang nga ang tendency nato nga atong itandi ang atong mga kaugalingon ngadto sa uban ug nga atong ipasigarbo sa mga tao kung unsay atong mga nahimo o nahatag o nabuhat, ilabi na kung makapagwapa o makapagwapo sa atong panagway ug ngalan ngadto sa mga tao. Ngano nga ibandilyo pa man ang imong nabuhat nga maayo? Sayang lang ang imong mga nabuhat nga maayo kay siguro ug sigurado nga papaon sa Ginoo ang tanan nimong nabuhat nga mga maayong butang. Mubalik ka sa uno ni ana. Ang usa ka moderno nga ehemplo niini mao ang pagpa-picture samtang nga nanghatag ngadto sa uban, di ba? Mao nga mahugaw jud kining politika kay puro pasigarbo. Dinhi sa atong pagtuon karon sa puno sa Ginoo kining pagpaubos sama sa usa ka maniningil sa buhis, usa kini ka pamaagi sa pagsimba nato sa Ginoo. Pagsimba og pagdaig nga takos sa atubangan sa Ginoo. Kining pulong pagsimba may kalambigit kini sa pulong nga katakos o takos. Sa English mao kining gitawag pulong worthy. Ang pagsimba nagapadayag sa kung kinsa ang takos sa atong debosyon. Kung gisimba nimo ang kwarta mao'y takos sa imong debosyon. Kung gisimba nimo ang imong kaugalingon nga pagkamaayo, nan ang imong garbo mao'y takos sa imong debosyon. Ang pagsimba sa usa ka paresyo namarkahan kini sa garbo ug ang pagsimba sa usa ka maniningil sa buhis namarkahan kini sa pagpaubos sa iyang kaugalingon. Ang puntos niini nga sumbingay dili buot pasabot nga wala kitay katakos o wala tay mga pulos. Hinunua dili nato buhaton ang samang binuhatan o inampuan sa usa ka paresyo nga naglista ug nagbandilyo sa iyang mga nabuhat nga mga maayong butang. Paningkamutan nato nga magsimba ta, magdaig ta sa Ginoo uban ang espiritu sa pagkamapainubsanon, uban ang pag-ila sa atong utlanan, sa atong kahuyangon ug sa atong mga sayop, dili lang sa tubangan sa atong Ginoo. Hinunua diha usab sa atubangan sa atong mga kauban ug mga kaigsuonan sa pagtuo. Atong ilhon nga patas lang tang tanan sa atubangan sa Ginoo, madato man ka o mapobre. Kung atong bansayon ang atong mga kaugalingon diha sa pagka mapainubsanon, atong mabati og nga sayon nato nga buhaton ang pagpakiguban sa bisan kinsa, ilabi na nga sa uban nga kanunay natong gilikay-likayan. Pinaagi sa pagbansay sa pagkamapainubsanon, mubati ta og kasayon sa pagpakig-uban o pakighiusa diha sa panagsimba o sa pagdaig sa Ginoo kauban sa mga tawo nga nakatamak sa atong mga tiil. Magkauban jud ning pagkamapainubsanon sa tubangan sa Ginoo ug pagkamapainubsanon ngadto sa uban tawo. Konektado ni silang duha. Pangutana, pwede ba ka nga mudahig sa Ginoo bisan og dili ta mapainubsanon?
Ang tubag mao ang sugilanon sa usa ka pariseo nga gisalikway sa Ginoo ang iyang pagampo, wala kini dawata. Ang gidawat sa Ginoo mao kadtong pagampo sa usa ka makasasala, ang pagampo sa usa ka maniningil sa buhis. Maigsoon ko higala, kanus-aman ka nagpaubos sa atubangan sa Ginoo. Unsa man ang estilo sa imong inampuan, kanus-aman pud ka nagpaubos sa atubangan sa imong isigkatawo. Kanabang muhilom na ka sa pagpanglibak, pagpamantay o pagpanamay. Kung nakita nimo nga daw sama ka sa usa ka pariseo nga mahilig mag-ihap o magbandilyo sa imong mga nabuhat nga mga maayong butang, panahon na nga undangon na nimo kay sayang lang ang imong mga nabuhat, sayang ang imong panahon. Wala kay korona nga madawat. Zero balance ka unya niadtong adlaw nga adlaw sa paghukom. Paningkamutan nato ang pagkinabuhi nga mahinulsulon, pagkinabuhi nga mapainobsanon sa atubangan sa Dios nga atong gisimba o gidaig, ug sa atubangan sa atong mga kaubanan ug mga kaigsuonan diha sa pagtuo. A repentant life is a free and happy life. Dalay ko na ngalan sa tungboy nga Diyos, magampo kita. Mahigugmaon ug maluluyon nga Diyos, sa ngalan ni mo Ginoong Hesukristo, dako ka nga Diyos, ug mas takos ka sa among mga pagsimba ug pagdaig. Pasayloa kami Ginoo sa among mga kalapasan ug kahuyangon, ug ayaw tuguti nga masayang ang among mga nabuhat nga mga maayong butang pinaagi sa among pagkamapahitason. Tudloy kami sa kanunay diha sa pagpaubos sa among mga kaugalingon aron nga mahimaya ang imong ngalan sa among mga kinabuhi. Ug tabangi usab kami nga makabaton kami og espiritu nga mahinulsulon sa among mga sayop diha sa imong atubangan ug ngadto usab sa among isigkatawo. Salamat Ginoong Hesus. Ang imong ngalan lamang mahimaya nining tanan. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalan o mga kaigsuonan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Dirlite. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon parusa. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato nang nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanina. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Jesus.